Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Og karon sa katapusang sumpay sa atong sugilanon nga naguluhan, Tierra del Sur. Dugay na kong nasayod nga si Punyong mao ang kriminal kaniadto sa karaang bahay sa mga Buenavide. Ug siya usab ang nipatay ni anhing digna nga inahan mo Chumare ubos sa manto ni Minard Buenavide. Utsa, kinuo ko. Sige na, lihok na kamo karon dayon. Ipalayo ninyo si Krisha. Pero si Brenna, Mami. Ako ray bahala ni Brenna. Matirang matibay. Ato katago sa Tierra del Sol, Miss Maki? Alicia. Mobalik na sab ko sa karaang bahay sa mga Buenavide. Mami, kuyog na lang na mo. Dili, Krisha. Dili mahimong tiyaan ko si Menard. Ang Tierra del Sol. Mao na lang yun ang makaluwas kanimo. Krisha, gikan sa kabangis akong amahan. Chumari, si Brenna nabalaka kay kunya. Wanay panahon pa. Aron ato pa siyang kuhaon, Krish. God, isalig na mo ni mo ang tanan. Mas palig-unon taning higayuna ang atong pagtuo sa Dios. Ug mas pahugton pagyud nato ang atong mga pagampo. Yes, Father. Yes, Father. Dili ko ikaw mahimong pasagdan sa imong mga plano karon Punyong. Busa tabangan ko ikaw. Musagol kita sa mga itong nga disipulos nga sud ug gawas na karon sa karaang bahay sa mga Benavides. Ay, salamat. Daghan kayong salamat, Amahang Varsino. Apaan, dili ako makatugot nga maamong kaniining akong giatubang karon nga dakong problema. Punyong, daghan ako og nagian nga mga kalisdanan sa kinabuhi. Busa dili ko ikaw pasagdan. Amahang Varsino. Hain sila paingon, Rolaida. Hain! Kuan, tuara ba sila sa parokya ni San Sebastian Martir? May mga aninong itom. Yagi pasunod-sunod ko kanimo. Og detalyado kayo ang ilang gifeed nga rin akong impormasyon. Menard, tuwa na sila karon paingon sa Tierra del Sol. Sa, simbergwensa. Gusto na! Undangan na kini! Dili ka na makatarunganon! What? Menard, ang hait nga hunting knife nga mo igiluba mo sa kong igsuon ka na. Aida, Menard. asul ka na kayo. Buhay akong liog, Menard, sa ba? Ungolok uka. Arilok uka. Ako tindasan kap manin. Menard! Adios langga. Warap uyak. Yang gabas gule. Mamatay sila. Si Ma'am Rolaida, kipatay siya ni Sir Maynard. Patay na si Ma'am Rolaida. Basta na. Igo na ba yun? Ay, pedaso mo kahadlok. Mangita tagpaagi nga makagawas sa ining dapit. Mamatay sila. Tanama. Dili na to makagawas nga buhi din sa karaang bahay sa mga Benavides. Sige na. Asa? Krisha, tingnan na to sa tunga-tunga nga bahin. Oh, Chumari, dini na tagikan niya itong una na itong pagtaak ni ining kapita. Oh, Pagi, kaya ba? Madam Sumari, okay dong, matirang matibay. Father! Father, pahuway lang kung nikutasan ka na. Ayaw kayo kamalaki! Dispisya! Mubuhoy ta niya ng dakong punuan sa kahoy, Krish. Oh, Chumari, Asa ko na yun
Buhi ko ninyo! Ikaw! Paigala siya sa kong altar nga halaranan. Iyalat pagyapon siya bisan og dili siya mao ang naisulat sa karang libros propesiya. Mamatar sila! Tabang! Tabang! Ma! Ma! Senyor Supremo! Oh, ayaw ko patya! Ayaw! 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 Ungulok uka. Arilok uka. Rekutindasan kapmane. Warap uyak. Gagabas nguli. Ay! Disipulo! Kwa kininganting naip nga kedugo. Limpyuhi! Kay gamiton pa kininako alang unya sa halad. Pagdali! Magasi ha! Limpyuhi! Lakaw na! Pagdali! Kuruha ko ba sa'yo? Mao kini ang gigamit nimo sa paggulgol sa akong liog kani ato, Millard Benavides. Uy! Barsino! Ikaw! Di kasuod ka din eh! Gitulol mo na ko ang hunting knife nga mao'y mo unay og tapos sa imong kinabuhi. Dili! Dili ka basta-basta magkapatay sa labang supremo! Dili, Barsino! Gipangandaman ko na ikong daan o gipangandaman ko na sa kiningi kayo na Dili ka Millard. Oy, ay! Buhi! Gaguli o Simberkwisa! Buhi ko! Taghan ko o gustong ipanimaos. O sana ni Ana, si Ingrasya nga suot ko kayong higana. Barsino! Uy! Ala! Hindi, Brina. Ako kini si Punyong imong amahan. Papa Punyong, pa, ikaw na yung amahan na mo ni Krisha. Gimingaw kay ko nimo pa. Mao di nga gaan kayo nga akong buot nimo. Hindi, Brina. Anak. Papa Punyong. Brina. Pa, naglinog. Kusog kayo pa. Anak. Kinahanglan ka magkabiya tayo ta din eh. Papa Punyong, pagpatay pa. Matumbatas na kong haligi. Kakusog sa linog siya, Mali! Ginoko! Si Padre Verde! Naligilan siya ang dakong bato! Padre! Padre! Pagi! Pagi! Maki! Wala sa pagyag si Maki! Licho Mali! Licho Mali! Pagi! Maki! Maki! Dako ba itong palingon na to? Niyan ako sa maandot kayong paraiso. Ang Tierra del Sol. Nilampos ko sa pagsud ni ng kapita. Wala sila. Jomari, Wala. maayong pag-abot sa Tierra del Sur. Brina. Jumari Benavides. Welcome din sa Tierra del Sol. VJ Sandivar. Gipaabot ka mo na mo din eh. Ha? Kitsang kamu ang imong gipasabot. Jomari. Krisha? Dudong Jomari. Yaya Ingrasya? Oh. Krish. Ang Tierra del Sol
dapit sa mga pinili. Yuta sa adlaw, ug bala ang paraiso sa mga matarong. Dios gayod ang pilion labaw sa tanan, kay aduna gayod kiniganti. Krish, nagkaabot ra kita din eh. Oh, Brana. Uy, kabutangan sa akong kalipay, Bran. Welcome ka na tong tanan din sa Tierra del Sol. Dong Jumari, matirang matibay. Maki? Og dinhi mga kasama natapos kining atong sugilanon nga naguluhan. Tierra del Sur. Sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero, ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Miniusa. Music scoring, Ariel Arriba Mancao. Sound engineer, Ricky Porzuelo Garing. Recording and audio technical master, John Lloyd Gabiana. Apan sa dili pa kami hingpit nga manamilit, tuguti nga among ipaila ang mga artista nga mo'y naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Jomari og Senior Benedicto Buenavides, Jeffrey Gabonada, Krisha Marites Parba Albores, Brina og Ingracia, Ingrid Miss I Vertudazo, Supremo Minard Buenavides, DSI OG Compok Rakasa, Tarsila og Ursula, Monique de Gracia Sasidon, Maki Punyong og Varsino, Marvin Sanchez Caballero, Rolaida og Asing, Jennifer Dato Miniusa, Padre Ferdi Darwin o Professor Swami Ricky Bangis Garing. Sa ngayon na lang sa RMN Drama, kinis kasamang June Karakapuhanis Muingon, ang tanang dungog ug himaya iya lamang sa Dios. Tatak RMN. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!